Hello mga kapobre! For today's video mga kapobre kay mag-challenge may og kulapo. Lingaw dyan ang tirada, basta proud mo pre mo birada. Sakalingaw magsigira mo o pangatawa. Lingaw dyan ang tirada, basta proud mo pre mo birada. Ang akong nahunahunaan, duha, upat, lima. So, si Friendship, si Cookie, si Inday, si Raymond, o ako. So, ako mga kapobre. Siyempre, gamit ako kaagi moves ani. Wait ka. Tadang! Naara mga kapobre, siyempre. Hinahinayon ko gini siya butang sa pikas, botilya. Kaya kinahanglan ako ni kuwan og sulod. Kaya taon mga kapobre, ako naanad og inom. Dali siguro kay ko maluro ani. Ibutan nato sa pitcher, siyempre. Ato ng purian, anang. Isting mga kapobre. Dila na magdagat ako kagi mob sa ani kay ngano. Mamatay ta maluro tag dali ni makapobre. Mamana sila kay og nay tagay-tagay mo inom ako ani. Pero flavored beer okay ra basta apple lami man. Yeah. Okay. Ato ning kwa oning bula siguro mga kapobre kay ngano mura magmailahan ko nga nang limbong ko ani nya pink grabe dira kay pula-pula. Na. Ato ning tayo po siguro. Siyempre ato sa punon pod nga ma-level pod ana ilahang kulapo o kay ngano man na matingala sila nga gamay ra ko ang ilaha pertindaghan ani samot na gimailan nga ng limbong ani. Then syempre kuan siguro na to nagbula-bula mga kapobre kay marag nag-ulbi ako mga kapobre kay marag pink ra mo siya tanawon siguro na adyo ko yun no, buhaton ani nga papiyongo na lang yun siguro na to sila inibutang nato ning kulapo para sa dili gyud makita nga pink kay nga kuha pero at least pula siya kay nagpalit kog sito dili magamit kang sito mura magtanduay og color okay ra siguro tanduay atong ibutang mga kapobre char tanawa mura na kog nabubuang di ba. Masayaw lang yung ako resa. Tayo-tayo pa sa ito ng bula. Okay na. Dayon. Okay ra mo. Nagtanaw na mo sa kong kabuang. Diri na ta mga kapobre. Ato na siya. Tanawa ninyo. Kuha na ito ni kaklob. Kaya ato na ni-serve sa itong mga bisita to sa payag mga kapobre nga gahawat na kong ganiha kaya naguhat ni sila nako. Tanawa. Wala pa man din nga kuan og taklob kuan sa atong taklob nga kapobre kana pag ibot na dana mga taklob humok na kana bisig kaingon mag maayo gyud kito maabre palahubog siya bitaw pwede ra gud palahubgon pero panagsa lang kana na birthday gahi jud sige dai paning kamot diha dai kay nang limbong ra baka karong adlaw syempre din na to kalimtan ang atong straw mga kapobre kay man importante kay himontan ning ko karong adlaw. Gusto na ko mga kapobre unta nga butangan unta na kuan isumpay unta nang duha ka straw nya kay dili man magsilbi kay pareha mag size dapat gamay dato dako gamay dako. So ang akong nahunahunaan ani iisa-isa na lang gina kog butang kay bisan unsa na kog sumpay ana bisan unsa na ko pick on naman ako ya di naman mo agas og duhaon pa nako. Akong gusto kay mutaas pa unta para dugay kay mo sangko ang kuan ang kulapo sa baba nya kay di man masumpay so gawon na ako nga iisa-isa na lang gina ko og butang. Butang diha day. Na ang uban day ngano pa na butang diha. Diha puni pagyod puni pa so padtud sa aton kas payag mga kapobre kay hatod na kanon ni ilang order nga kulapo. Ready na ba tanan? Pwede na. Yes. Ang sarap ng kabok istro. Sumpayon man ko na. Dili na sumpayon. Hindi ka bo. Isara, ditsuhay ni. Gita pa mo dire. Hoy naikwan. Kulapo, ge. Soft drinks mana? Wait sa. Dapat naka-close mo. Dito mo be. Ali day. Day. Mangis ako day. Aras in. Ayaw sa day ayaw pangihi. Kay. Ayaw ra. Kay tag inubuan ni na. Ha? Kay tag inubo. Kayo. Kailan na ka ni? Wala. Wala pa man day. Ngano ka balo makapay? Birahan lami sabi. Be. Say mo gear diri. Day gisukot mo kan. Mana chef. Bubog ng kita ni dong. Ito bang ko lang. Inong na bulagan ko. Asa man? Loa. Unsa man? Lapo. Bilang dong kay mawala ang sakit si mundugan. Ambal na. Kulapura dong. May gansa pagpangyaw sa Amerikano. Iya mas nga Amerikano, isugot yung ganyan, diyan sa pagpangoy sa Amerikano be. Nagalison manggaritag unsay English anang kapalit-palit ba ko. Diyan sa pagpanguyab. Muti mo di aw. Ano ba kaya nakauyab ka, nagalison manggarita atong kapalit-palit unsay English. Inig mawalok ti ka diya. Basig how unsa taman basig. Basig back to work ra to yung yan gagiyan. Anong prinsip na ba? Sinod ba? Yan sa pagingin. Okay, i-close ang inyong mata.
Piyong ang mata, dapat walay mangilimbo nga piyong dud nga piyong. Piyong na day. Piyong na. 1 2 3 piyong. Idol. Unsa na? Ay, ate kita pa gilukap ka na, uy. I do it for you. Idol raman day. For you. I do for you. Asa man ko ani? Ay, Dali ko. Isang Isang dito, chef. Isang dito. Kadali na tapos. dong. Kaya tas pa naroon dong. Yan na mo pa din. Guniti wala pa. Awira na mo. Guniti nyo hang mga kuan kulapo. Mana ni? Guniti mo ha dong. Eh, Wala ko. na. Nya na ini na ko go mo ingon. Nya na ikuan inyo hang. Igulitan mo day. Nya na go kumoy na wait sa kos. Cheers. Ayaw buka-buka tanawal ko na kita na limbong diha. Kautan ng gitiro, basta mang limbong. Kautan gitiro, basta mang limbong. Kuya dong. Ang kuya bayad tigig panguan bayad pangila mo bigat. Ay mamayabo ni atong kulapo sayang kayo. Kani kay libre ra. Pagpuyo dong. Loy. Ah, masiko giti ka ron. Ito pun magbungot. Go. Ito na ito ka na badung sa tong boobs. Ay, panghikap dong. Ayun na ako aday. Ang Amerikano ba giunsa gid pag panguyab na nakauyab sa Amerikano. Giunsa gid pag panguyab sa Amerikano day. Ay do. Dili man na mauday. Ay tig asa man si pangwit ga oy. Mawagan ko lapuro na. Lupigan jud ko nimo day ba kay nakauyab ka Amerikano day. Ako day jud ko kauyab Amerikano day. Pinoy ra ginuyab na ako day. Unsang pinoyapon. Ginang kag idol ni ingon day kag yes. Basig will marry me. Ang tatay, will you marry me? Will you marry me? Yeah, ana day kag idol. Na, will you marry me? Yeah. Sunda gid ako. Kaya ang marry me nga, ang marry me, dugay naman nawala. Ay, guti balik-balik kapit-kapit ko kung tupik. Ano ni? Kulapo challenge unsa man? Ang mo back out pwede kayo mo back out sa karon na. Og dili mo apil, ingna lang og dili kay ang kuan ra kanang dili labag sa palooban mo apil kay kuan ba yan ni kanang kulapo ba yan ni? Gusto ni wala nagmahal. Kulapo ra ni. Inom ni, ina. Inom ni. Tagay tabay. Tagay tabay. Ana ni. Ikaw ka pa na bay. Og kinsay una makahurot tinarong ni akong premium ha as in 500 gyud kinsa na raw. Hala day Oh, ibo ka ang mata. 1 2 3 go. Hala day 500. Balik piyong ang mata. Okay. Balik piyong mata. Ha? Gunit. Kuha din ni, og kinsa makao. Nara na dong. Ay ta daw pagka kakahurot ta imo ha. Ah, nara gigunitan ni Cookie ang premium. Day. Okay, nag-start na ako nga. Mag-start na ta. Mayin ko. 3 2 1 go. Dili onya na wapa dong. Ay. Kana diha nara ng premium. Kinsa mo daw kana? Gift na. Kinsa mo daw kana? Iyahan na ng 500. Unsa man kaya dili? Kaya! Sure. Yes! Sige. Unsa man English ha? Kapalit-palit pa ako. Harap na magluya. Gi. Live in my life. Oh, ino day. Ha? Kapalit ba ako? Kapalit ba ako? Bye bye loves. Na, may buy love so. Unsa daw? Bye bye loves. Imo day. Ah, di ko patubag na Pila, day? Open na day yung mata inig inom na skulapo. 20 2 Go! go. Lain na. Uy, hala si Raymond puno na to. Langay. Pangay! Gawang sa sipula. Kamu daw ka ni, moy. Teman, patas. Si Raymond hinubig. Langay! Victoria, mo Victoria. Victoria ta. Isura mangitag kwarta na. Uy, Ang ganda mo. isod kay mangitag kwarta. Para ni sa panlaki na ko day. Dali ko ni. Gawas mo mga sipol eh. Makaya gid. Tubig gid eh. Makaya de. Sino kaya? Yeah. Yes! Raymond. Yes! Ako 500! Baka malaki na ko! Ang sama ka daw. Dili na yun. Interview na to. Ano man eh? Kaya, tubig gid. Unsa? Hindi makaya. Ano? Ha? Ano kayo eh? Ito. Tilawit. Hala, basig ko na iya ha. Sa proud po, sige kakatawa, magsakit
Lamiyon pa na yung mga. Tanggal ang kala. Uy, ate kaday! Yan, ani! Lami kay mga day! Ano, kay ate kaday! Yan!